Naaramin diri sa bukid. Bukid sa mga ni Shaobur City. Ini ibaw kong sila ni. وخلي الجوز Kaya mo na walnut. ولا Walnut na siya. Walnut tree. خلي Mura na siya walnut tree. خلي ولا Prutas na rin. Ambot sa English yan na. Pero kato walnut tree. Ito daghan mga walnut tree dili. Kini sa walnut tree. Silbi mga katoy panit. Kani uga. Makita mga suot sa kwan. So, makita sa iya unot. Kini ya walnut mga gamay naman. ولا تري Linghod na, linghod. Kini dako na sa kana cherry. Cherry. Aki mora lagi walnut. Walnut tree. Gamay na siya. كان لو سرندي Ako gagaw. Imanli. Imanli. Ali. Imanli. Imanli. ولا تري خلي Anay sapa diri. Pero ang tubig, bugnaw kayo tubig. نشي بونو Tubig sa sapa. Dagang kuan ni cherry. Puno na kayo. نقارن كلا يبقى تري Bugnaw kay tubig. Kagikan sa mga kuan, snow. Diya sa buntod na snow. Naka mga walnut tree diri kini dako-dako na ya walnut. Ang season na ni ready para harvest after mga 2 months. Taka mga ero diri dako kayo. Kini cherry sa baras na diya sa mama. Cherry. Ang kini cherry. Lahi na kato cherry. Kato cherry diha. وردي اول بولو Sweet ra siya. Tamis. Kini medyo aslom. Aslom ba siya? Kini sa mga frutas kapon. Cherry. Cherry na sila kanan. Ready na para harvest. Kini wala pa. Nakita kan green. Ang green ani sa ilyo mga hilaw. Hilaw na dili hilaw. Kini hinog na siya. Na mga hinog na hilaw. Kini pear. Dili pear. Amo sa Bisaya na basta pear. Correct. Pear mo sa gawas. Wala abono dire. Sila kahoy. Organic na ile. No. Tayo sa kabayo. Tayo sa kabayo. Na mga swimming pool. نقول له مثلا بقول Over kona mo dia. او بنجي Iman pool. Swimming pool. نقول Oy biliyor şimdi ya. Seni ambil mısın diye mesaj bir de. Kana itom na kayo ya cherry. Nindon na klase ya cherry basta nga itom kayo. Ay tubig sa tari. Taka mga tubig. Oh. Puro gikan na snow.
Gawa pa kayo airportan. Hamburg na ni. Sige, magkuhan ako. Andiri wala pa. Wala pa siya ikuhan. Kahoy ang dia. Luyo ani, na yung mga dam. Tako kayo dam. Ang dam. Wala pa mga ato. Sunod na lang. Next time na ato. Dito. Pero tako kayo tubig. Sige.